sa iglesia, makakaon ka, makainom pa, nganunggot mo nganong buhawon, paimos lang tinidayon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, Kristo mo balik na, mubo ng panahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, pangalan kay siya atong sugaton. Pagkatahong sa iglesia, tako sa laran sa atong tanan, si Kristo ug ang iglesia, mauna ang higugmaon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, Kristo bumalik na, mubuo panahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, pangalan kay siya atong sugaton. Pagkatahom sa iglesia, ang mata usa may iyang gasa, magaligog binhistigong, madayag ang iyang katahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, Kristo mo balik na, mubo ng panahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, pangalan kay siya atong sugaton. Pagkatapos iglesia, yung tao na angkon, matambok kayo sa pagbisbis o pagtanong, kita makamagugihon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, Kristo mo balik na, mubo ng panahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, pangalan kay siya atong sugaton. Pagkatapos iglesia, usag kalawas, tukuron niya. Satanas, pindi ka! Toda sa ubon, andam na. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, Kristo mo balik na, mubo ng panahon. Hala, sulod tayo sa iglesia karon, pangalan kay siya atong sugaton. Pangalan kay siya atong sugaton. Pangalan kay siya atong
Nasakitan ka ba? Nasubo ka ba? Itugyan kang Jesus ang tanan, kaniya dunay kahumpayan. Ayaw na pagkabalaka, ayaw na pagduha-duha, kayang imong kasakit, ilisdan o kalipay hingpit. Nakulangan ka ba? Ning kalibutan kagawangan lang. Isugid ang tanan kang Jesus, mawagtang ang tanang pagantos. Ayaw na pagkabalaka, ayaw na pagduha-duha, kayang imong kasakit, ilisdan mo kalipay hingpit. Wow! Ihikling ang tanan imong mga lulan, ug ang kasakit kabugat sa dughan, ug kang Jesus nakita mo uban, Ayaw na pagkabalaka, ayaw na pagduha-duha, kayang imong kasakit, ilisdan o kalipay. Ayaw na pagkabalaka, Ayaw na pagduha-duha, kayang imong kasakit, ilisdan o kalipay hingpit. ayaw na, ayaw na, kayang imong kasakit, ilisdan o kalipay hingpit. Ma'am, Nakatungog ako sa pagtawag nimo, nagpasalamat ko Diyos sa imong pagtubos. Bisan ako may kahugaw, puno sa kaulaw, apaw sa kahugawan ko, imo gipasaylo. Muduol ako karon o Ginoo, sa dugo mo hugasin, sa lahat ko hinuin. Nagatawag si Jesus
sa malumong tingog, gipakita ang hugman niya, wala gayo'y sama, magadayin kita, ug maghimayan niya, di na kita mabalaka, kay siya Diyos ang sa dugong mo hugasin, sa labuhin ito yan ko karon, ang kinabuhi ko, sa pingon mong bukton, akong masaligon, dagong kalimay ko, tungod sa kaluoy mo, kahimulungan nga grasya, dayon ang ngalan niya. Karon o Ginoo, sa dugong mo hugasin, sa labuhin luri. Mudol ako, karon o Ginoo, sa dugo sa Kalbaryo, hugasin na ako. Nescafe Gold. Enjoy expert. Buhi ka ngunay may makusog nga bagyo, ang amahan nagalipay sa iyang mga tao. Hugan langit na tapdapan, pagtuon na taguan, sa mapagkang nga kaligid, na ang ugma
Mga higala, kumusta? May gabi kayong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo ta. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan sa gihapon Ginoo. Kami nagapasalamat nga hangtod ni ining mga taknaa kini nga programa padayon paghihapon nga nagasabwag sa binhi sa kaluwasan dinis kanginan. Palangay ni kini nga programa kini nga estasyon panalangin ni tanan nga nagapaminaw. Inaot pang ikaw maghatag kanila og lamdag din ilang mahangpan masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Amo ning gipangayo tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga manuluhans. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita karon nga nagsunod ning atong programa, welcome. Okay mga igala, sama sa atong naandan sa dili pa unta ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa sa gihapon kami mag-iban unta usa og pipila ka mga text message pero amo na lang tingbon og uni ayala mo ka kuan kagoling ana magyuna so kamo dihang nahinayak na og palit og mga amplifier para unta nga ikuan sa atong programa sa dilang panalanginan ra gihapon as Ginoo ang inyong napalit nga mga amplifier magamit gihapon na sumabot nga mga adlaw. Thank you so much. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message dinhi sa atong si Brother Libby di pa magaiban og text message ang cellphone. Mas maisigo Brother Libby nga imo usa malili diha ang atong monitor aron atong mahibalon dinggikan ning atong pinalangga nga mga viewers. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa ato nga program, mga listener, mga higala nato dinhi sa Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon. Maayong gabi inyong tanan ug sa gihapon ka mahigala gina-welcome sad mo namo nining kabiyuna sa lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. O sa tanan nato nga mga viewers o mga followers nato sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan kutob sa nagtan-aw karon kung asa mamon dapita karong gabihuna gina-welcome mo na mo higala dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Unya sa gihapon among ipahinumdom sa tanan nga palihog atong i-share mga higala ang atong nga programa ngadto sa atong mga friend para sab sila makapamati sa pulong sa Ginoo. Ug kung naamoy mga pangutana diha, palihog i-send din higala din sa atong comment section kay ato ni nang taganog panahon ug higayon ang inyong pangutana maoy atong pagatubagon. Niyang mauna ginatugtubag kanang mga kuan ba mga reaction nga related sa mga pangutana nga ato nga gihisgutan, no? Okay. Ato na ta sa pagsugod, pag-entertain, pagbasa sa mga kahigalaan nato nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, niya si Brother Miliod sa Silasol. Salamat sa kanunayng pag-pray o pag-love sa ato nga programa, Brother Meliods. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John. So, good evening, Sister Ginaline. Yeah, thank you for loving our program. Yeah, always praying our program. O niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi inausab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. O maayong gabi usab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So, May gabi ini mo Brother Ronilo diha sa nasod sa Saudi Arabia. Ingat ka din ha. God bless you.
Okay niya po si LV Diheto. Hello po. Good evening everyone. Kumusta po? Watching DYCM while viewing with Rimar Diheto Hilig. Kinsa ni Brother Libby? Si LV Diheto. Ay, day, kumusta day? Salamat sa pag-view. How a long time nga wa ka na ko makita diri sa atong programa. Thank you so much nga karon nakahigayon giga sa pag-view sa atong program. God bless you and your loved ones. Okay, niyasad si Sister. Okay, niya po si Sister Vladimir Bragas. Maayong gabi. Please include sa pag-ampo si Kuya Mirin Suway Bagyo nga naa sa ospital. Thank you and God bless. Salamat kinsa ni Si Vladimir Bragas. Okay, ang naa Ma'am sa Vladimir. I'm always praying for Brother Mirin, no? Every now and then magkuan si Sir Liklik magpahibaw siya sa sitwasyon apan God knows everything. Thank you so much, Ma'am Vladimir Bragas. Kini po si Rimar Jean Espiritu da Bukol sa Bohol ni. Onya, good eves, mayong gabi Rimar Jean. Onya niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray. Onya ito po nakita si Brother Eleuterio Lagarisa. Sa kuan po ni, ito po ni sa Biliran Province. Good evening mga kapaglaom and God bless. Okay, God bless also Brother Eleuterio Lagarisa. Niya po si Brother Jojo kaayon sa Mandawi. May gabi ni Brother Jojo. Niya po si Eleuterio Lagarisa. Ni pa siya misahe. Good evening mga kapaglaom and God bless. Niya po si Brother Marvin Morillo. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Naminaw mi Kuya Diri sa Mandawi. Karon kaoban si Sister Jinke. Oy, may gabi niyo dong. Marvin o Sister Jinke. Demos Mandawi karon. O si Sister Kimberly. Tulo demo diya managsuon as Mandawi. Salamat sa pagbasa Kuya o God bless ninyo diha sa station. Okay, good evening Brother Marvin. Sister Kimberly o Sister Jinke. Okay, arita magtanaw higala sa ato nga messenger, no? Ato ning tanawon kay diya say daghan diri nga ato nakita nga nakiuban sab dinhi sa ato nga programa karon nga gabi. Okay, ato ning rantawon ni si Jimar Coles sa Gabaton. So good evening Brother Jimar. Nias Brother Nilo Itang, nakikuban sa din niasad si Willie Sintihas. So good evening. Niya ito po nakita din si Eulalio Tixon Jr., si Brother Kokong. Ingon din okay na Brad, nag-share na ko. God bless sa inyo nga program. So thank you kayo, Brother Eulalio Tixon. Niya po si Sister Nikki Sumalinog. Good evening, Sister Nikki or Sister Loni. Niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. So good evening, Sister Ninfa. Niya sad si Sister niya po si Henley Ebo sa kuan po siya sa Tuburan, Cebu. Niya, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and always following our program. God bless you and your family. Anya, regards po ni Sir Jerome Patagnan. So, good evening yung tanan. Hello, Sir Jerome. Thank you so much for being, sir. Thank you so much, you, sir. God bless you. Hope nga ang Diyos naghatag dugang pagyod nga panalangin ug maghatag may panglawas nimo uban sa mo pamilya. Thank you so much, sir. God bless you. Okay. Said Sterling, missing so much kaduan is the church. Say your son, miss na sad mo. Namo, ma'am. Okay. Ato ning tanawon ni apod si Brother Jojo Kaayon.
Niya sad si Rolls sa Soto Tams. So, good evening, Brother Rolls. Okay mo niya ito nakita diri sa ato nga messenger. Arita mga higala sa arita diri sa official account sa DYCM, Bugo Adventist. Ato ni tanawon ang mga naglab o nag-heart. Pero ato sa ning basahon ning mga mensahe na idugang niya si Madslea Muñez. Ay, taon-taon. Mother, may gabi ni Modeas Manila, Mother. God bless you, Mother. Mayong gabi, Pads, og anakon John. I'm watching in Tansa, Cavite. Okay, good evening, Sir May Leah. gabi niyo Dias Tansa, Mother. O niya si Remarv Jane Espirito de Bukol, naminaw na sad midiri mga bread. Diri sa Pasanan, Inabanga, Bohol. God bless kanatong tanan. So good evening, Remarv Jane. Thank you kaayo sa always pagsunod sa ato nga program. Thank you kaayo. Ni atong i-share no ang ato nga programa para nga ato mga friend, pinahalas kinabuhi, makakita po sila, makapamati po sila sa mga butang nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga programa. Okay, salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Okay, ato na ning tanawon mga higala ang mga nag-send og heart o niya ang uban nag-like sa ato nga program. Arita mag-una sa nag-send og heart mga higala. Ato ning tanawon. Okay. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala. Niya si Jenny Rama Fermin, Eleuterio Lagarrisa, niya sad si Caroline Marikit Galyaris, Jose Navales, Ronilo Itang, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Nunahani Monterde Punay, Orange Pilayo, Erwin Juanes, Juan Del Sarul, Gigi or Gimari Kalapuan, Lovely El Osorio, Kapaglaom Michelle, LV Diheto, Phoebe Pasiol, Shipani Zane Yanson. Okay, muna ito nakita ang mga naglab o niya dirita sa mga nag-like sa ato nga programa higala. Niya si Sir Matthew Anderson, Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Rold Soto Tams, Remarv Jean Espirito da Bukol, G. Merced, Marvin Morelio, Carlota Nicole, Aniceto Presilias, Richard Burden Villardi, Tets Arizvi, Melios Silasol. Mani ato mga nakita higala nga mga nag-love o niya nag-like sa ato nga program. So karong taon-taon ato nasadning padayunon paglili higala o niya atong basahon niya atangin ninyo paminawan yung ayo ang pangutana nga maoy paghisgutan or diskusyunan karon nga gabi naamoy mga bulawanon nga tubag diha ikadugang higala. So send dayon mo diri og message no diri sa comment section nato aron ato nang basahon higala. Nindot na nga makatampuson mo, makahatag mo og dugang pagpasabot ngadto sa atong mga higala nga nagpadala og pangutana dinhi. Kung pananglit wa kayo ni masabti ang mga tubag nga among gihatag, mahimo nga inyong follow upon no aron maklaro pa gyud nato ang mga butang nga ato nga gikinahanglan. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagpaminaw sa pangutana nga ning abot niya nga mo'y ato nga tagaag pagtagad karong gabiyona. Okay, dagang salamat Brother Libby at ta aning pangutana no ni kanini ang ni Brother Brandon. So Brother Brandon, salamat aning imong pangutana. Okay. Maayong gabi kaninyo sir or pastor. Nakadungog ko nga niingon mo nga walay patay nga maadto og langit. Nganong nahibalo man mo ni ana?
Nakaadto na ba po di ay mo og langit? Salamat si inyo ni nga suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Brandon sa imong kuan, sa imong pangutana. Murag ikaw di ay to ang ako nga naka text ni adtong milabay nga hapon siguro kadtong dihay kusog kaayo nga ulan nga nagbuntag gyud adto ang ulan. Murag ikaw gyud to kay kini nga number nga na bantayan na nako ni nga number nga murag ikaw gyud to akong ka text no. Ang tinuod pagkasulti Brother Brandon, kanang imong giingon nga nakadungog ka sa amo nga walay patay nga maadto og langit kun dili tanan buhay. Nakaadto na ba di ay pud mo og langit? Kay nahibalo man mo. Ang tinuod pagkasulti Brother Brandon, wala pa sad mi makaadto og langit. Ang tinuod pagkasulti, doon na may dako nga handom sa pag-adto og langit, pero lahi pod sa hunahuna o gihandom sa kadaghanan nga ang uban pod lagi moadto og langit, pero ila ba pod nga i-shortcut ang planos Ginoo mura bagwa na masubay sa insakto nga agianan. Ang pag-adto og langit dili na kaya nga mahimo sa tao, kundili ang pag-adto og langit unang-una si Kristo nagpasalig siya sumala sa City 21 Mateo nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod dito sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Timan-ing nga dili na garantiya sa imong pagsimba, pagampo, pagpangalagad sa Ginoo, langit ka na. Nganuman, si Kristo mismo nagsulti siya, dili tanan mag-ingon niya Ginoo Ginoo makasulod sa langit, kundi kadtong nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kung imong basahon ang Salmo Kapitulo 40 versikulo 8 nga ang kabubuton sa Dios mao ang iyang mga kasuguan. Magunsa man lang na ang imong pagtuo, pagsimba, pag-alaga des Ginoo, unya wa nimo sunda ang kasuguan si Ginoo, that is useless. Mao nga si Kristo nagpasidaan nga daan nga dili tanan mag-ingon niya Ginoo Ginoo makasulod sa langit, kundi kadto lang nagtuman. Unya karong panahon na wa na may pagtuman ang tao, kay ang ilang hunahuna og pagsabot maumanggod nga didto ra na ang kasuguan sa Israel. Karon balikan taning patay. Ang tinuod pagkasulti sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kalom na diha. Will ato ni kuno nga tan-awon. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang balaang kasulatan namugna ni siya dili sa hunahuna o plano sa tao, kundi iya sa Dios. Nga ang kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga, dili ang tao. Dunalay mga tao nga magpakadako sa ilang kaugalingon nga ang mga butang nga nian nasulat dinhis Biblia ilaha pang kurihian kay mas insakto pa sila kaysa naas Biblia. Pero kung imong basahon, ang kasulatan gitugas, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa brother, angay nimong mahibaluan maangay nimong mahibaluan nga ang kasulatan nagtudlo nga walay patay nga dad-on dito sa langit kundi tanan buhay. Gitudlo na ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Wa na nagpasabot nga kami naadto na og langit. Nganuman kay wala may patay nga dad-on sa langit kundi tanan buhay man, ug ang mudala didto si Kristo. O ni aragod pamattiin ni ang gihisgutan sumala sa
Juan 14:1 ngadto 3 nag-ingon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna didtoy daghang mga puloy-anan. Kung dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang ninyo, nga kun makaadto na ako makaandam og lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron din gani ako ato usab kamo. Tandaan na to, si Kristo ang moanhi aron dadon didto sa langit karon. Ang dadon ba ni Kristo patay? Dili. Kung dili buhay. Kung atong basahon sa Juan 5:28-29, nagingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Tandaan, kinsa man ang naas mga lubong ay aba simpre ang mga patay, dili na buhay. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. So dini maila og masabot mo nga kung Biblia mo'y atong susihon o mo'y basihan, hilabihan pagkasayop kining huna-huna sa uban nga ang tao mamatay tuan naglangit o gani ang uban ila pang papangadjian ilang pamisahan aron siguro gyud nga maadto og langit ang namatay. Pero ang gisultis Biblia nagingon ayaw kamo kahibulong nini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong, meaning ang mga patay kay mo minas mga lubong, meaning nga mga patay wa mausab og mabalhin sa ilang nahimutangan. Nagingon ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang mga nanagbuhat og daot maayo managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Dunay duha ka matang sa mga patay diha sa lubnganan sa pagbalik na ni Kristo gipasabot nga ang nagbuhat og maayo meaning mga matarong managpanggula ngadtos kinabuhi. Ang nagbuhat og mangilad meaning daotan managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Sumatarong man o daotan ang namatay naa pas lubnganan, naghulat ka na sila kung kanus mo balik ang atong Ginisos kay sila pagabanhaon. O gunya sa pagbanhaw ni ini, Brother Bandong, kanana ang tandaan nato niya nga ang tanan ang mga matarong buhi o man banhaon sa Ginoo. Tanawa sumalas ng Korinto 15:50 ngadto 53. Nagingon ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Tanawa ha nga dili tanan patay sa pagbalik sinunay buhay pero ang tanan mausab. Nagingon sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhahon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag lawas nga dili na mamatay. Banhaw nas Ginoo, hoy patay nga dad og langit tanan buhay. Unya kun imong basahon tan-awa ra gud ha? Ang gihisgutan sunang Tesalonica 4:16. Kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni siya og first resurrection kay ang Biblia nagtudlo nga dunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Nga ang unang pagabanhaon ang mga matarong, pangalawa na ang mga daotan. Karon kun atong basahon sumala sa pinadayag 11:12 nagingon nga unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So malinaw nga ang mga matarong
wa pa dito sa langit tung dili naa pa sa mga lubnganan pagabanhaon unya na sa pagbalik sa Ginoo pagabuhion. Mauna nga bisan tuod ug wa pa mi makaadto og langit, makapaniguro mi, makasulti mi sa kamaturan base sa nasulat sa balaang kasulatan, kay maunay gipasabot sa balaang kasulatan, walay patay nga dad-on og langit kundi tanan buhay. Nganuman, tungod kay banhaon man inigbalik sa Ginoo, ilisan sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Mao kini ang nindot nga saad og plano sa Ginoo alang sa taong nangalagad niya. Kaso nga lang daghan ron sa mga tao nga nagdumili sa pagila og sa pagdawat sa kamatuoran. Diin ang kamaturan ilang gisalikway og ang bakak mo ilang gigunitan. Tandaan nato na. Ang tao nagtuo na gid unta kang Ginoong Hesukristo, tandaan nato na. Pero ngano nga moabot ra mag yung panahon nga musimang na ang pagtuo diha kang Kristo, ngano man dili na gani sila moila og Kristo. Lahi na ang ilahang isulti, lahi na ang ilang banggiton, tungod sa lahi na pod nga naa sa ilang mga hunahuna og salabutan. Pero nagingon si Ginoong Hesus, ang gingon sa Biblia, pabilin kamo kanako ug ako pabilin diha kaninyo. Unta magpabilin ang tao diha sa kang Kristo, kay si Kristo ang muanhi kuhaon dadon didto. Mao na ingon San Pablo sa Filipos 3, kanana ang 20, ang atong pagkapumuluyo didto sa langit tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Naghulatan, nagpaabot tas pagbalik sa Ginoo. Busa ayaw guna-huna nga sa diha ang tao mamatay, may kakayahan o katakos ang taong patay pag-adtog langit. Kay kung tinuod man ang mga butanga, pagkahugaw gyud di ay kayo anang langit nganuman. Pila na ka milyon ang nangamatay sukad pa kaniadto hangtod karon. Unya wa man gid siguro'y patay nga moingon di ko moadtog langit ari kog impierno, tanan mo adto. Pero wala na sa gisulti sa Ginoo, iya ra na nga huna-huna sa tao. Busa ang Ginoo nagsaad siya nga mobalik unya banhaon ang nangamatay unya sa diha nga pagabanhaon tagaan niya sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Mao nag-ingon ni San Pablo sa Filipos 3:20. Ang atong pagkapumuluyo dito sa langit tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong gipaabot man nato si Ginoong Hesus? Tungod kay siya mo anhi aron pagkuha dadon didto. Busa ayaw gunahuna ang patay tuwa naglangit kay way kakayahan ug katakos ang patay pagadtog langit. Huna-huna rana sa uban nga gitudlo ra pod sa ilang simbahan. Pero ang gisultis Biblia sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6 nagingon, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Di na kahibalo. Unya karon makaadto dayon og langit asa man agi unsa may sakyan. Ang klaro nga gisultis Biblia sa pagbalik ni Kristo, ang mga nangamatay pagabanhaon og tagaan sa lawas nga dili na madunot og dili mamatay. Busa brother, ang imong pangutana, nga nakadungog ko sa inyo nga walay patay nga dados langit tanan buhay, kay nganong hibaw mo nadto ba mo langit? Wa pa. Sama nimo naghulat pa mi sa pagbalik ni Ginoong Hesus, og unya klaro malinaw ang gisultis Biblia nga sa pagbalik unya ni Ginoong Hesus, tandaan nato sa puwangon sa mga panganod paingon sa langit ang mga dautan magtan-aw kung sumalas pinadayag 11:12. Karong gabiyon na brother, imong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios. Timan-ing nga kining Hesus nga imong inutawa ni mo tagay kayo og pagtagad, mao ni ang Hesus nga ning anhis kalibutan aron sa pagluwas ug mao sa nay mobalik dinis kalibutan aron pagkuha sa mga linuwas. Ang Santiago 1:21, ang Mateo 1:21, og iganak niya usa ka bata nga lalaki ug siya pagangalan si Jesus kay siya mao man ang magaluwas mga taon gikan silang mga sala. So ang manduluwas mao si Ginoong Hesus, gisulti na sa mandulunda.
O gunya ang gisulti usab sumala sa gisgutan sa buhat 4:12 wa nay lain pangangalan umusilong sa landong sa langit nga maluwas ta kundi sa ngalan ra gyud ni Kristo. Busa brother himua sumala sa gisgutan sa Hebreanon 12:1-2 busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi iwakli ta ang tanang sala nga nagabugat pagpiit paglikos kanato dalaganon tang mahulatayon ang lumba nga atong ginapilan nga magatutok ang Hesus nga maong maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Uli nga si Hesus ra gyud ang imong tuhuan ug lauman nga mo'y manluluwa sa imong kinabuhi. Looking unto Jesus, the author and the finisher of faith. Tandaan kana nato kanini ang brother. Salamat nga ang pulong sa Dios inyong ginapamatian. May the Lord God bless us. Si Brother Levi maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot sa inyo nang natinawan ug kasabot na nga mga hunahuna. Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana. Refresh ra gud to Brother John, pangutana. Ang iya laging pangutana nakadungog ko sa inyo nga walay patay nga moadto og langit. Nganong nahibaw mo nakaadto na ba di ay mo? Okay, daghang salamat no. Ani ato sa ning tagdon ato mahigala ni si Brother Eliseo Nugra no. Maayong gabi ni Brother Eliseo. Salamat sa paglab ug pagpray. Ani ni asad si Kapaglao Michelle nindot jud unta puro ra Adventist timuhang pamilya kay walay samok pero og masagulan og Katoliko gubot kaayo. Samot na sa bisyoso ang Katoliko samok jud kaayo. Ang pamilya maunang naglahi na lang og balay para malinaw. Musulod ang tingog. Okay, padayon tahigala ato ning tanaw ni apod si Silver. Mayong gabi ninyo Brad John o Brad Levi. Ni apod si Mrs. Alex Liaban. Wala na. Okay, ato ning padayon higalag basa ato ni tanawon. Okay niya si Kapaglao Michelle ang nagtuman raman sa sugo sa Ginoo ang makaadto sa langit bisan gasimba na paka kung mukaon ra ka og mahugaw dili gihapon ka malangit kay ang gisugo sa Ginoo kailangan perfect sa atubangan sa Ginoo. Maong likayan ang pagpakasala sa Matthew City 21:23. Dili baya makasaka sa langit ang makasasala. Mga matarong ra ang makaadto sa langit. Maunang kay templo man sa Dios ang atong lawas. Maong ampingan kay parang dili muhawa ang Holy Spirit sa Dios. Maunang bulahan jud ang mutuman sa mga sugos Ginoo pinaagis Bible. Kini po si Remarb Jen Espiritu da Bukol. Brad kanang nangutana aba bugo man na siya kay bisag halos kada gabi na gisaysay ang kamaturan di gihapon makasabot. Klaro kaayo nga wala magbasa og Biblia bisag usa wa jud na makapakli og Biblia. Okay, ato ring tanawon ring pika sa mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga program ato ning check-up higala ang mga naglaob. Okay, ato ning tanawon ni si Sir Nathaniel Pamilara. Niya po si Brother Ronaldo Bragat. Niya po si okay, niya si Brother Eric Sinoy. May gabi ni mo dong. Niya Nova Jen Estrada Ihara.
niya si Jojo Cordoba, niya po si Parihil Tugahan. Okay, salamat no. Niya dirita sa Pikas mga higala ato ning tanawon ang mga nag-like nga nahidugang. Okay, niya si Silver, niya po si Brother Junior Nueva Clavis. May gabi ni mo John. Niya po si Mrs. Alex Liaban sa Mualbual. Niya po nakita si Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, niya po si Remark Dihito Hilig, Jivne Jeris sa Malati. Okay, maunay mga nakita nato higala nga nahidugang nakikuban karong gabi na sa ato nga programa. Asa man karon dong remote? Dihito hilig no. Ako ning kapag umangkon ko nis paggagawa ni bata. Asa man karon dong wa magintay communication dong Okay, ato ning tanawon sa diri sa ato messenger niya po si Silor Illustrissimo. Niya si Gmar Colis Gabaton, Ginaline Lumuntad, niya po si okay, niya po si Jenny Rama Formin. Okay, muna mga nakita na to. Niya po ang mga ato mga silingan sa mabuli naglantaw po sa ato nga programa. Okay. Ato na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang iyang pangutana nga nanong ingon man kuno mi nga walay patay makasakas langit nakaadto ba kuno mi. Indot na pangutana no. Mutanag nakaadto ba mi? Wa pa mi kaadto brad. Amo nang gipasabot nga ang patay dili makaadtog langit. Kay ang mga nangamatay nga mga matarong buhion man una kay buhi ang dalhog langit. Kay patay dalhog langit, mura daig binteryo ang langit. Dalhon ditong patay. Walay patay mo adto dito. Ang dalhon dito buhi. Banhaon una aron buhi nga dalhon dito. Pero ang madala dito nga nangamatay nga matarong buhion una o niya kana sila tagaan nagkinabuhi nga walay katapusan basta makaadto dito. Muna ato nang tanawon daw ang Bible mga higala, no? Atong tanawon ang Bible magod mo ni nagpamatuod boy hinungdan nga among gipasabot diri nga ang nangamatay nga matarong banhaon una. Okay. Atong tanawon dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo sugdo na to sa bersikulo 15 ngadto sa 17. Okay, paminawa ito ng basaw na. Kuha ni siya, naghisgot ni sa mga matarong mga buhi nga wa katilaw kamatayon o niya naabtan ka nga matarong buhi ka, wa katildi ka, katilaw kamatayon. O niya ang katupong nangamatay nga matarong, unsay mahitabo nila. Okay. Paminaw akong basaw ni unang Tesalonica Kapitulo 4. Sugdo na to sa 13. Ang title niyo, ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na. Katong mga matarong nangamatay na. Aron dili kamo maguol ingon sa mga tao nga walay paglaom. So muning gihan-ay jud ni San Pablo pagpasabot, gipasabot para nga mahibaw gid tag unsay kahimtangan sa tao nga namatay aron daw kadili parehas uban nga grabe ang kaguol gayod. Grabe ang kaguol. Murag way paglaom ba. So ato tunaw din is 14. Kay kita nagtuo man nga si Hesus namatay. Og nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paubanon kaniya.
Maningong Pablo, ang nangamatay ko ng matarong, ingon siya, mabanhaw, mga banhaw, o niya, paubanon, sa pagbalik ni Ginosos, talhon dito. Kanya na ingon ang 15, ang pagtulunan sa Ginoo, nga gitudlo namo kaninyo, mao kini. Kita nga mga buhi pa, inigbalik sa Ginoo, katong wa nakatilaw kamatayon na abtang buhi. Dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unsay pasabot ani? Sa ato pa, mga higala, kitang maabtan sa Ginoong buhi sa iyang pag-anhi, dili nato biyaan ang kadtong atong maminahal sa kinabuhing nangamatay na. Di ta mag-una-una nga tus langit. Magkuyog man ta og si Ginoos padung didto kay nag-ingon man siya sa Juan 14:2 ug 3 sa ingon 3. Makaandam na gani ko og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon ko kamo. Kuhaon taniya higala. Busa ang naabtang buhi inigbalik ni Ginoos, di ta mag-una-una gatog langit. Kay mukuyog ta inigbalik ni Ginoos didto. Kay moanhi man siya dinhi ang tuyo siya pagani aron kuhaon ta. Unya unsay mahitabo ni adtong naabtang buhi nga matarong sa pagbalik ni Ginoos. Sa unang Korinto 15:51 ngadto 53, sa usa ka pagpamilok sa atong mata, unsay mahitabo? Kining lawas natong madunoton, lawas natong may kamatayon, ilisdan sa Ginoo, og lawas nga wa nay pagkadunot, og lawas nga wa nay kamatayon. Di na ta mamatay, mga higala. Unya, unsab ni lawasa? Arikas Filipos 3:20-21, gisgutan din hinga, naghisgot nga mahitungod sa pagbalik ni Kristo, nga ang kadtong mga taong matinuhoon nagbalik ni Ginoos, dunay paglaom sa kalawasan inig-anhi niya dito sa langit. Ingon si Ginoos, ingon San Pablo, mahimo siyang mulupyo o niya dito sa langit. O niya ingon sunahan, siya gayod si Kristo ang magausab sa atong timawa nga lawas aron kini mahimong sama sa iyang mahimayaon nga lawas. Munay lawas nga iusab usbon da. Kining lawas nato higala, ilisdanig lawas sama sa lawas ni Ginoos nga mahimayaon. O niya dalhon ngadto sa langit. Karon ang ato nabasa nga ang mga maturo din sa unang Tesalonika 4:15, akong trugbasa, mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuuran mahitungod ni adtong nangamatay na, mga matarong. Aron dili kamo magguol, ang ingon ang 13. Ang 15, ang pagtulunan sa Ginoo. Mo gani pagtulos sa Ginoo, ingon Pablo ha, nga gitudlo namo kaninyo. Mo gani pagtulos Ginoo, gitudlo Pablo nato. Mao kini kita nga mga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili kita mag-una ni adtong nangamatay na. Kuha na tong point. Di na to sila biyaan ang katong mga minahal atos kinabuhi nga mga matarong. Kay unsaon man tos Ginoo, atong basaw na 16, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay nga iya ni Kristo, ingon dinhi, mamangon, pagabangunon o pagabanhaon. Ang nangamatay di ay nga iya ni Kristo muna nga nindot jud nga
samtang buhi pa ta nga mapanag-iya ta ni Kristo. Kanang maiya ta ni Kristo ba? Nga naman, kay ang nangamatay nga iya ni Kristo, banhaon mga higala, sa iyang pagbalik ning kalibutana. So naay paglaom di ay ang usa ka tawo nga namatay diha sa pag-alagad si Ginoo. Mabuti hinungdan ang pinadayag 14:13. Bulahan ang namatay diha sa pag-alagad si Ginoo. Kay gipapahulay sila sa Ginoo gikan sa ilang mga paghago. Munay bulahan kayo nga namatay ta diha sa pag-alagad si Ginoo. Kay doon na di ay paglao mga higala ang mga iyas Ginoo nga mga tao. Kadtong mga tao nga gipanag-iyas Ginoo. Ang ato nabasa ni unang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 16, ang mga iyas Ginoo inigbalik ni Ginusos pagabanhaon sila. Okay. O niya dayon, unsay mahitabo o atong tanong 17. Og kita nga mga buhi nga mahabilin pagasakdaon, bantay ha? Ang katong mga buhi wa katulog kamatayon, unsa ni mahitabo? Pagasakdaon sila ngadto sa mga panganod uban kanila kinsa maning kanila ang kadtong gipangbanhaw sa Ginoong matarong. So magkuyog gid ay padong sa langit uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Og sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanan nga panahon. Busa paglinipayay kamo ang usa sa usa pinaagi niining mga pulunga. Pagkanindot kay mahigala. Atong nabasa dinhi nga magdungan gid ay ngadto sa langit. Muna nga ang higala nato nangutana, nakaadto ba mi? Wala pa, pero nangandoy mi nga moadto didto. Ang Biblia naghatag nato og instruksyon kung unsay atong buhaton aron ta makaadto didto. Pero dili ta magbuot-buot og adto didto kay wa pa mobalik ang Ginoo. Naamay mo anhi kay og magbuot-buot ag adto didto masaag unya ta asa nang dapita aron ita masaag. Ingon si Kristo, mag-prepare ko kanang kaayod kanang andaman ta mong nindot kayong puluyanan. Bulawan nga puluyanan iandam nako ninyo. Siya mobalik ko niya, kuhaon ko kamo. Dadon ta mo didto. O naay mo kuha nato. Munang dunganon og da didto. Ang nangamatay matarong buhion sa Ginoo. Inigbalik niya ang naabtang buhi. Di na sila mamatay. O niya ang sa mahitabo. Atong nabasa diri, dunganon sila pagsapwang sa panganod paingon sa langit. Gidugangan pa gid higala sa pinadayag kapitulo 11. Anya sa bersikulo 12. Paminawi atong basaw na 11 bersikulo 12. Onya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila. O niya tingog nadungog ang mga matarong katong gipangbanhaw o nga anabtang buhi nga nausab sa kapagpamilok. Makadungog silang tingog ikan sa langit. Unsa may tingog madungog nila. Saka kamo ngari. Uy, nakadungog sa tingog. Imbitasyon ba? Saka kamo ngari. Og ang ilang makaaway katong madautan. Nagtanaw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Sa ato pa, duha ra gyud kabahin ang